Gibiyaan na kasi mong mama. Pila mo kabuk magsuon? 5. Aman imong magsuon ron uban? Ngigsuon uban? Tulog eh, baligya sa akong mama. Gibaligya ang tulo sa imong mama? Sure ka? Nagkabot eh, kabaligya sa agriya. Kapat na akong tambal sa akong tatay, pat na akong bugas. Dang! Isa man na imong baligya? Agri. Agre? Butang sabi. Tagpila man na imong agre? Ha? Manching ko. 25? Ano ikaw may nagbiligyaan na? Haman na imong mama? Bibiyaan naman ko. Gibiyaan na ka? Imong papa, haman? Bibiyaan na pot ko. Gibiyaan na po kasi yung papa. Asa man ka nagpuyo karon? Sa akong tatay. Sa imong tatay? Nganong ikaw may nagbaligyan na? Nasakit na akong tatay. Nasakit ang imong tatay? Ibutang sana. Dali ara. Ya. Nasakit imong tatay mo nang ikaw nagbaligyan na? Nag-eskwela pa ka? Nganong niabsin man ka? May bugas. Wala mo ibugas? Nganong niabsin ka? Mo nang nagbaligyan na lang kag-agri para makapalit kag bugas. Nya napad imong tatay. Unsa may sakit sa imong tatay? Hubak. Hubak? Kamo na lang duha na bilin sa imong tatay karon sa inyong balay. Nagkabot eh, kabaligya sa agriya. Kapat na akong tambal sa akong tatay, pat na akong bugas. Naning kamot kagbaligay kagre para makapalit lang kag bugas ug tambal sa imong tatay. Tagpila pud na imong agre? Manching ko. Tag 25. Imo nang kaugalingong agre. Dili. Aw kibali nag-angkat ra ka. Tagpila man pud imo anak tagaputos? 5. Tag 5. Tag 5 ra ka na. Pila man na kabuok? Unom. 30 pesos. Di man na maigo og palit og bugas. Balik na po kaya ako mahulog niya. Ug mahurot na. Nya musuroy na pug kag balik. Nganong wala na magakita sa imong mama? Ibiyaan man eh. Gibiyaan na kasi imong mama. Pila man mo kabuk magsuon? 5. Aman imong magsuon ron uban? Ngigsuon uban? Tulog eh, baligya sa akong mama. Gibaligya ang tulo sa imong mama? Sure ka? Sus, Ginoo. 5 mo kabuk magsuon. Ang tulo gibaligya sa imong mama. Tinuod imong istorya? Nganong gibaligya man sa imong mama ang imong igsuon lang? Wala ha kabalo. Mga pila pa may edad gibaligya sa imong mama? 5. 5 years old. Karon wala nakakabalita og asa imong mga igsuon karon. Ha? Naay isa sa akong mangod nga si Dalin. Oh. Ang gibaligya ba? Kaya ang dogi pa, gibaligya man sa akong mama. Anduha gibaligya sa imong mama. Okay, bali dili tulo ka igsuon ang gibaligya sa imong mama, ang duha ra. Basang gibaligya ang isa. Masing gibaligya na pud ang isa. Babae. Babae. Kinsa may kinamagwangan ikaw? Ginoo, pila edad nimo karon? 13 anyos. Wala nakakabalita og asa na imong mama karon. Wala nakakabalita. Karon unsa may trabaho sa imong tatay? Kuan, sa mato siya bukid. Nya karon ni nang libod na lang ka kay tungod imong tatay gihilantan makapalit ka og kuan, tambal. Bilib ko sa imong nga pagkabata ba. Unsa na may grado nimo ron? Grade Grade 4. Wala na jud kay balita sa imong mama. 4. Wala. Imong papa wa po kay balita. Akong tinuod na papa to sa Davao. Tapos, sige kami na si mama. Tapos, isa tinuod na kay na papa kay taga Davao. Tapos, ang isa namatay, nalumos. Nalumos ang imong tinuod na papa gyud. Akong tinuod na papa, taga Davao. Oh. Ug kinsa man tong nalumos? Akong papa sa akong kamban na mangod. Okay, bali lahi-lahi mong papa. Dili day mo ingon nga 5 mo ka magsuon. Pila mo ka magsuon? 5? 5 mo ka magsuon, isa ray amahan. Dili lahi-lahig amahan. Mao. Pamanagikan nimong agre? Bukid. Sa bukid panagikan? Sus, Ginoo. Gusto jud ka mo eskwela? Makahuman kag eskwela? Unsa ni grado kay nimo? Grade 4? Ampo lang ka sa Ginoo kanunay ha. Bilib ko sa imong nga pagkabata kay manuroy gud ka, babae kang buhat ba di ka maulaw. Kuya, para mabuo ni tatay. Ako man po tabangan si tatay. Karon lang na nakaihalin. Wala pa. Wala pa kay halin. Ulan na ra ba o? Ani na lang ha. O tagaan ta lang kag kwarta o nya uli na lang sa inyo ha o. O ipalit na nimo bugas ug tambal sa imong papa o. Dawata. Kay ulan na o. O na pa o. Kani o.
Oh. Eh, na pa. Ipalit pa po na. Oh, tambal siyang papa. Oh, na pa, oh. Sige. Oh, salamat. Pasalamat na tas Ginoo kanunay ha. Nya ulan naman, layo pa tong inyo. Nya mo saman, manakaya na lang ka. Ha? O sige, mauro to ako kay ulan na, oh. Sige ha. Salamat kuya, papalit na akong tambal sa kong tatay, bigas, askila ka wala. O sige, sige na ka, kay ulan. Sige, pasan na imong kuan. Sige. Hama magkapadulong, dito ka padulong. O sige. Salamat lang. O sige, salamat sa Ginoo kanunay ha. Kaluoy po ni bataan ay sugalyanon sa kinabuhi.